Hi guys, maayong hapon kaninyong tanan. So karon di ay guys kay nakatug naman tag duha ka oras, mobalhin na pud ta mo adto na pud ta ilaha kananay. So ato ang tanawon didto kung nag-unsa na sila kay basig na busy na ron ba. Ganiha man good guys kay 2 AM minang mata kay mobiyahe pa man mig mga 1 hour padung sa Taluot Pier. Kay ang ato ang gisakyan nga barge alas 3 sa kadlawon mularga papunta sa Katagbakan Luon. So mao na nga namawi may og katug guys kay medyo kapoy-kapoy gyud biyahe kay kulang-kulang og katug ba. Ug mouli manggod mig Bohol guys kay adto gyud mi sa balay sa ko ang sister. Kay labi na karong panahon na perting inita, may nalang pod guys makatilaw pod ta og katug nga medyo bugnaw-bugnaw pod ang kwarto nga tuang higdaan ba kay naaman sila air condition. Sa ilahagot kananay guys kay gamay raman ang amo ang balay unya medyo init-init pod guys. Moditso na ka? Magtagbo, magkuha si Kuya Amay ni Matiboy, iyahang friend. Magkuha siya sa mangga kay aron naa siya kuan, naa siya ka storya diri. So, naa na sad ta diri ilakan nanay. Ayo, mamista ko. Suga man ka. Taga Pimangan taga Sibaw. Ayo, mamista ko. Nanay luto. Ikabaw. Ha? Nanay luto. Di ay. Sus, kabag-uha sa kaldero. Oh. Bag-o kayong kaldero. Murag ipalit yun para pista ba? Isuga man ka. Isuga man ka di ay. Sarita ni nanay kay atong tanawog unsay naluto ni nanay diri. Uy, bisihang nanay oy. Dugo-dugo John. Ha? Dugo-dugo. Ang imong naluto? Nakadugo-dugo gyud ay ka? Busy na si nanay og hiwa-hiwa o. Aritay. Day. Ay naam lagi kay bodyguard diha nay. Dara mao nagnakayabo? Di. Sa day mo orasan na uli, J. Diba? Tigol ba yan? Johan to tigol. Jandi Bisa mo nakahigda. Daukas. Dito sa kwarto nga gamay. Tatay Tatay. aga pa aircon god unya gisud pud ag electric fan aron mubugnaw sa mut. Saba bitaw. Nakabugnaw ang aircon day, kamay mo tay. Naka si Kuya Amay may gapaandar. Indi agi. Pala to yung ulan. Diha may online ni Janine nga Violet. Gi-online ni Kuya Amay gipaburot po nahog ang para unlan kanang inigbiyahe. Dito ko ila Alex. So pag ituloy kung edit eh. Ha? Tuloy kung edit. Ayaw. Mag-download kag apps editor. Unsa na nga putahin ay? Para humba. Humba katong Hamonada. Yan kung kabaw Ani kuno kay para hamonada. Sa buhan tay. Kaluto na si nanay og dugo-dugo o mao ni ako ang ipaniudto karon lami ba kay nig dugo-dugo si nanay ba. Naapoy kang Jerson diri unsa ni son? Adobong kabaw. Adobong kabaw, Carabao. Sunod ani karastik na pod. Ano karastik? Beef steak? Karastik gani kay kabaw man Og baka, beef steak. Kuya wadi ani mo putahi son. Kaya na yung request. Kinsa may nag-request og karastik son? Si Missy? Pareha ko na ito ni Agustista.
Abot na ko ilahang nanay. O busy na kay si nanay. O. Makaon na lang yung adobo so. Makaon na lang yung adobo kay Busy kay si nanay. Naunta guys. Dugo-dugo guys. O. Best dugo-dugo. Basta si nanay mo luto. Hindi naman dyan. Mukhang sabot ako tayo niya. Ayan, winong buhay dahil. Pasal ka. Ibalit. Maode ay ni si Matiboy ang amigo ni Kuya Amay nga iyahang gikuha sa mangga guys. So dugay-dugay na ni sila wa nakita, maunang murag daghan kay sila gistoryahan. Unya guys, kay nahuman naman si nanay og panghiwa-hiwa sa iyahang humbaonon, iya na pong gitemplahan, so iya nang gibutangan og salt. Then, iya na pong isunod ang Ajinomoto. So, ang iyang timpla ani guys, Ajinomoto, ragyod og salt, unya, gimix na niya og tarong kay para ang timpla, mutuhop gid siya sa karne. Pag humanda ang mix ni nanay guys, kay iya na pong gisugo si tatay nga ipabutang dito sa dako nga kaha kay para mapakupsan. Samtang ukay-ukay di ay diha si tatay guys, kay iya kong giistoryahan nga naa kuno sila standbayanan nga daghan kaayo og hangin. Atong tan-awon ning unsa ning giingon ni tatay nga dudyanan kuno. Naa kunoy dudyanan diri dapita. Baka hibanakon agay. Sige. Are mo tigisambayan. Olimpio man lagi di ay ani o. Diyanan. Ah, Diha nitong bangko ato katong nay murag lantay gibutang ato gikuha kay ko nagbaboy. ninduta di diri dapita o hangin jud. Kinsa ning bugnaw. kinsa ning dudyanan tay? Dire gibutang ana pero ilak nay Ah, mao ganikan. wala nin daghan jud hangin tinuod tay. Ah, ilawom sa mahuganihan o. Ani re tigigda-higdag makuan. Mm. Palis. Ah, kaninduta di ay. Dahil mo ko nanay gamas so ilang dudanan ilang. Lami to, ingna si Kuya Amay parion pag ipadatong tuba ug kuan. Ari bay kay hangin kadyo aircon bay. Oo. Ang parion si Kuya Amay kay bugnaw kay diri dapita daghan kay hangin. Ilawom sa mahogany trees. Oh. Makita na ang karsada dito sa ubos. Nadiha ang karsada padungga ka sa amoa pero kung nailaktudanan dool ra kaayo. Akong ingnon si Kuya Amay. Gadaan sa Pepsi. Agtuba, gidaan po nagtuba. Kalami sa hangin. Dire oh. Dili na. Oh, nadiha. Ang tuba og ang Pepsi o kini may nindot. Lagi daghan kay hangin. Ang suba, asar bit ang suba? Dito. Dito no? Kauna to makita ang suba dire. Oh, katong dito oh, katong naipayag sa una, makita ag taytayan. Dito matiboy makita ang detayan. Ah, okay. Dili ang kagita mo Pero gabro na makita dire tay. tong approach sa tulay atong nay pagdungan ka dinhi na. Ah, dire makita. Ah, oh. Diha ari diha oh. Kana nay kaputi na approach na sa tulay nga paingon dinhi. Approach. Naglibog ko ba unsa may approach sa approach di ay. Padong ba. Oh, mao man na. Ato butangan ni kabilya ba? Kana nang kuan na sunod na nay kaputi na mo na tulay na na.
Kita to sa una ka to payag ni tatay ito. Nanubo na niya. Tinumdum na ning nagtay mao gani ha. Aja ni kauna wa mabot dire. Nanubo pa. Hi guys, welcome to our vlog. Nagkuhan meron tuba mukbang. Nami karon sa plantation ni Kuya Amay, magkita natin no, kini ato mga mahogany trees, mga higala no. Kaya ipakita mo. Makakita silang Ronald ani ba? Doon na, Winiliboy, makita mo na no, mo ni atong headquarters pohon sa pagdagan ng mayor ni Mayor Juna Hinoso I. Villa Hermosa. Ang di mo buto, gabaan. Daghang salamat. So mao to guys nga diri ra mi ga standby gapalipas sa kainit sa panahon guys kay daghan kay hangin ba unya landong pagyud kaayo. Ang nakanindot guys kay naa pa joy duyan. So relaxing jud kaayo ni siya nga area ba. Asag akong baso. Pangutan na nabay signal diri. Tama. Naa di ay. Tuba o Pepsi. Tubsi ini. Nabi ta sa lite. Nadako kay mga billboard na nga tubsi ini si tuba ngan Pepsi. Tubsi no. Commercial na Pepsi. Asa na ka to mga pictures ba ina? Ito matakluban ba kita do ah. Naman ko katong hard copy ano ba ga? Ay, ko ano, ipalunam ni kay. Palunam ang mas bakit maligid sa ingon na ubos. Layo gyud punitan ato oh. Madinoon pod. Salamat. Atong dadaan og sinugba sila si Matt og si Kuya Amay. Klaro ng baboy. Ako na nang gibutang ang suka. Balik na pud mi ila Janice kay mamista na pud mi ila Dudong. To ah. Di ka mista day Di ka mamista? Ha? Mamista ba? Gahan pa na uli si Kyle. Nay daghang tao ila kuan Dodong Kyle gamay pa. Mubalik na pud ay may sa balay sa kuang sister nga si Janice guys kay nakasabot mi nga adto mi manihapon sa ilaha ka Dodong sa balay sa kuang magulang pud ba. Unya ang balay ni Janice sa kuang sister ug sa kuang brother nga si Dodong tupad ra kaayo na sila. So ego mo adto sa ta ilaha ka Janice kay inigting panihapon mulabang na pud ta ilaha ka Dodong.
dito? Pinumungahan eh. Naa si Mat. Ano yan ang mga to kay... Lagi mo, kwaon ni Kuya Amay si Mat. Oh. Kay ari man ni hapon. Oh. Live na or video? Asa man mo pa? Video. Ana dito. Ganina raman si Mat. Udto. Kainom nagtuba te. Usa ka picture na nahurot. Person na ro. Ready na oh. Mamista mi ilang dudong. So guys, kay ting panihapon naman hapit, hinglabang na mi ilaha kadudong unya ako ang gikuti-kuti kung unsay ilahang handa. By the way, karon daeng adlaw kay dispiras ron sa festa unya nagpakiter ani sila pero ugma pon kuno nga katumanan sa festa di na sila magpakiter. So akong gitan-aw dinha na sila'y beef, dayon na sila'y pork laruka, naa sila'y sweet and sour, dayon naa sila'y buttered chicken, then naasad sila'y chapsuy, gwapa kaayo lang chapsuy guys oh. Dayon ang lechon guys, hapit na pod ni siya. Kuhaan og putos kay mga una karong taod-taod. Ko naman dag lugar sa likod dong gisemento naman lagi di ay nga gibutangan ni mo git-git na pod. Kato ba dito dugay no sa kuha kasud ani. Ag imong hinapay kay naguba. Ang milyona nila kay dako na kaayo. Nahimo na ni imbis milyona ni bilyona na ni kay dako na. Guwapa sa lechon. Hamis kaayo ning. No? Gupo ho. Sakto ba sa Ang pat ko. Si Mat lang kayo. Obispo naman eh. Dali asa man si. Okay ra ba? Okay ra ba, sir? Sige. Gutom na si mga bata tani na. Holy Spirit. Lord, we thank you for peace through Christ our Lord. Amen. Happy Fiesta! Kabot, kabot. Ano yung bagkuron? Sol. Sa panayang negosyo na fruits, sawa. Karon, fruits lang. Ano yung bagkuron? Prutas, ice cream. Likbe.